Hello, maing buntag. Welcome na pud kita sa vlog diri sa Engineer Dio Lubo and Rings Concept. Mo kini ang update karon sa balay ni Ma'am Sheila Dorado diri sa Tagum ug aniya kita karon sa sulod tanaw na to kay murag hapit na nahuman na nagpintura na po'y kanang ginatawag og paring kining nasa taas, unang bura sa ceiling na ni para sa kisami. Atong interviewon si Sir Bugart kay oni yang kuan si Tira ni. Mga may buntag diha guys. Oh, buntag sir. Kining sa tirada ani magibuhat para sa asa ba siya? Para na sa design. Oh, sa may pangalan. Paring murag si paring turing. Paring. Para pang design. Pila na kadlong trabaho niyo ri guard? 3 days pa. Pwede di ba kaya ni gisara ka po kinahanglan pila ka taong trabaho na? Pwede kung mubo ang standard, pwede ikaw na isa pero taas mag-height ang building. Pero Ginala yung duwa. pila pud ka unsay height di ani unsay katas ari ning murag habog dito ni? 13. 13 feet. Oh nya. Unsay sukod na ng kanang ginatawag og paring di ba mo nay kabitan sa unsay kabitan na plywood or hardiplex? Reflex. Og plywood ay. Depende sa tagiya. Kung gusto sila, asa sila magkatipid. Gusto sila bato-bato, pwede plywood. Hiyaw og birada ni dugay na pud ka ni nag tirada ning paring guards. Karon sir, 1 year pa sir. Diba? Ni mo kauban murag motirada po ni mo kauban siguro murag hapon ako kakuha niya kay busy kayo mo ba? Akong partner sir kay isod magkakulay sa kay taas ang height ang standard sa building. Nya mahuma pila kadlaw tulo mahuma na ni karon. Mga next week. Gaya po next week mga pila kadlaw na kulang mga duha isa. Isa na lang, mga isa. Unya og pag kuha na ni pag kisami mga pila pud kadlaw. Hapit naman ni mahuman. Engineer, wala pa may ka walo kay napay design. Sige sir, salamat kay sir Okay sir. Okay, katong gustong mo subscribe, tanaw lang mo sa o i-click ang subscribe sa Engineer Dio Lubo para masubaybayan hantod mahuman ni makisamihan na pod balik ta sunod pon.